Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua at Kilig. Ako. Ikaw? Ulitaw ko no. Moingon sa atong landlady. Ako tingali yung nakita at Ilian Nasil. Ako ra ba yung duniyawi din eh. Kaya imo mo kong yatagan og duplicate. Ulitaw ang iyang nakita. Nagmaong og karsunis, unya nagpolo shirt color blue. Nagsapatos og puti, rubber shoes kuno. Gusto. Nainamdam na ko at Ilian Nasil. Kisa man, may kauban ka dinhi kaniha? Wa. Ang ako'y pasabot nga, nainamdam ko. Nga, nanugtukin nila si Ma'am Sita. Ug dayon sa kong pag-abli, nangita siya sa lalaki nga sama sa imong gipangutana karon. Usibot mong ipasabot Achilles. Ngagi mata-mata si Mang Sita? Ambot lang ate, basta kay ako naman itong miabot, wa may lain. Sige na lang. Dili na lang ito maglaris pa, ana. Sige na, pangunaw na. Kay mga una ta. Hala! Nakitang ito'y! Nagburlis! Nagburlis! Ikaw nagburlis! Tangko talaga eh. Kasakit ko dati. Nagkikita bagog mga bituon. O ya, kuwang pa? Ha? Katawa! Ano mo ka? O da, di lalagi ka katawa. Ngulat na magaw sa may problema ni mo. May problema? Nganong kalit pala panumbag ya? Mutana ka ba? Ha? Kaklaro to, imo kong gikatawan. Imong gibugal-bugal lang nitabo na ko siya sa usa ka gasoline station. Nigal mo, Ay. Kisa may di magkatawa in town, oy. Katawa. Giubuang kas tanan, imagine ko no. Ha? Ang ayaw ka matanahon. Oya. Tanan mo na kag batang bagong natao. Katawan ko nimo. Ay, ayo pagilas-ilas ha. Ako ko. Inailawas mo ay. Mura sa nagkuhan kanang dugho nga busog kayo kay nakakaon og butiti. Ay, klaro ba di ay? Bitaw. Dugo ka bititi. Oh, dugo. Katawa Pala ko. busog kay nga dugo kita ka. Ha? Katawa ko. Pakon ka katawa di ha. Bala ka. Kumo mo kaon ka, kumo ha, kaon ka. Bala ka. Bala ka. Ngiga. Nga. Dugo. Nya, kumo kaon ka, kumo. Elang. Busog na ko. Busog. Magkatawa mo na maghumutan na. Maghumo ko tanan. Di pa ka magkatawa. Diko. Tarong ka di ha, tarong pakon di ka ro. Di ko nang kumoy. Kumo. Bisig na na. Di. Alagi, abi lang kaon na sa kagkumo. Di ata mag-isut sa netabo. Di ata mag-isut sa netabo ni mo. Ngagiubuan ka sa wa malihing tao. O ang bata nagkaikyas. Di lang tawag istorya. Hindi mag-istorya. Imo pag-istorya ron. Hilo ma. Di na ko tingog ba? Mana, ay nagtingog. Bala ka di. Ay lagi tingog. Bala ka. Ayaw lagi tingog. Tingog pa kay karon, pakon di karon. Nagsalig ka lang kay nakadawat kag bonus na. Kay ikaw nakadakop og balik ni Jerek. Di ko malipay bonus agad na. Tingali. Ikaw tingaling nagkuha sa akong cellphone no. Og imong gibaligya og ang nakapalit mao tong maguwang ni Botsoy. Stilan ba yan? May tani mo pakon karon, ha? Pitok-pitok ng mata ni mo. Stilan ba yan ang gidimalas? Sa kung sa leho na unaan. Ano magamutingog? Hindi pa hilom ko ni mo. Yan nagpaabot ka mo tingog ko. Karaan biyali mo. Karaan bitaw. Karaan lagi. Unya, dili-bililhon. Hindi bililon. Mahal ng karaan, di ba? Inang sukmago na. Sukmago ko sab, ha? Ayong adlaw. Uy! Uy! Botsoy! Lainan ni mo na eh. Miya man lang ka. Ha? Ako na miya? Uy! Pagawas ako sa CR, wa naman ka. Anong gibiyahan ko ni mo? Halaga! Aha? Ang tuktukon mo ay may paduol. Halaga! Hilom raon na diya upaw. Hilom at... Karong nangyari ko ni Puroy. Ay. Masam ko ni mo. Imong ko gikidnap. Masam ko ni mo. Oy. Makalilibog Ya, ng ano batada. ba?
Hoy, hoy, hoy. Uwa ka batiag kahadlok, bata? Ha? Oh, si may akong gadlukan. May talawan ko. Katawan. Pawa ra gud ya, paw. Pawa di oy. Okay. Pawa na yun. na hatod bay. Aron makabunos ko, pawa na. Ay nagbuhi. Ha? Para makabunos ka sa parehas na ako, puroy. Ayaw na paglakaw ni Upaw. Uy, kailan mo ka na ko? Ano kailan ka na ko? Upaw ang kayong pangan. Gisangpit pa ko ni Puroy o Upaw. Teba, bata. Ha? Nganong di man na nimo palakon si Upaw, ha? Ha? Gayit lang. What's the litod? Ni Puroy. Nangin mo silipono. Kuha ni. Kaya ako niya ning madabalik sa amo. Ay ka na kung makabalik ka pa sa inyo. Ha? Kaya nga naman di. Di na di ko magkapauli sa amo. Nga naman ni Puroy. Nga naman. Kuan, kining. Dili ka na makagawas din Mao na, Butchoy. Ani ka na din uban ako. Basta kay, di ka na pwede mo gawas din Sige good. Mamang ka. Sugot ay. Hambi na ako yung cellphone, be. Be. Oy. Hala. Kinsa tumisingkit? Ato atong imong binuhi dito, Upaw kaw. Kuhaon na ra ba na ugmas buntag? Sige. Alis ako. Kuyo ka naman ni Upaw. Asa ka? Ari. Asa ka? Kasakit ang bukto ni Puroy. Ha? Puroy ko. Dali, dere. Agay. Dire. Guru yan ni Puroy. Ayaw. Umani si Achilles? Kalit man lang mawa? Asa ka ni maglaag ka na ay? Nalimot man da ko. Nananghid man da ito na ako nga muduwa ang computer sa atpang. Manghipos labo na ko sa mga bulingon. Uy! Time pa! Usa man ni? Carsones o polo shirt? Ug di abay sapatos? Kang kinsa man ni? Nganong naabot man ni Denise sa among kwarto ni Achilles? Kang kinsa man ni? Ay, hilag. Nindota tanaw mo hilag bata. Dako ang luha Muna yung daot kayo ka. Sulaw. Okay, dagko kayo kagluha. Ako pa ni mo muhilom na lang ka. Kung di ka muhilom, ipapatay ka ni Madam Doria. Kasabot ka? Mas maayo pa. Bray! Isugda. Sa pamaya kong kawidan, kung mamatay ko, wala mo ko pamilya. Ikaw ka, kung ikaw ang mamatay, daghan ang mangita nimo, di ba? Oo, panghilabos ko kinabod. Mao ba? Nala, sige. Patiyan ako. Andam na ko. Utong diya mo Diya ka na. Ginoo. Ganong mitugot ka man nga. Ila kong inanini. Wala ko'y mama ug papa. Unya karon. Sa pagyo ko ka piniriso. Waman ko'y saan nila. Wa man. Dini ka, ha? Og paabota ang desisyon sa among amo kung unsaon kanila. Kasabot ka. Nga nang prisuhon man ko ni mo. Di ba di pwede nga anak lang ko sa gawas? Pangutan na pagyug ka, oy. Ikaw ang bata ba? Ganin na pagyug ka, ha? Di lagi pwede. Upaw pa. Dakong tao na. Arin ako, ha? Dini ka lang. Ayaw na. Guniti. Kakusgan ko ni mo. Buhay na yung bukton ko. Minasa. Gisingkahan ko ni mo. Dili. Pangutan na lang ko ni mo ni Puroy. Kana ba? Sa pagkamulakaw. Sige. Nagkala ni mo pangutana. Sige, unsa man na. Dali ha, dali Nakadto ka na sa barangay Pangpang? Barangay... Nakadto ka na ba sa barangay Pangpang? Pangpang. Akuan. Ang botoy asa ng dapita, oy. Sige, pangutana, oy. Diya ka na. Ayaw na ni Puroy. Ay, sige, pangutana. Noy, ayaw na.
Lahi ang matang sa panimaos nga ipahamtang ko nimo, ni Pre. Lahi nga panimaos. Oh. Gisirahan ko na. Pero okay lang. Tanawon ta kung kisay mabuang sa kadlok. Karon, usbon ko na akong pamayon. Anong magagamit ko sa akong gahom? Sama sa kong gibuhat ka ganina pagsuod ako din sa ilang hideout. Madagtago ko sa bahay sa kupanan. Isinggit ko na ang pangalan nga Agwa. Agwa! Si Agwa na ko. Magkaiba ng pagkawasin ng kwarto ilang bilangguan ako. Pinagi sa paghimos kong lawas ko sa katubig. Matunaw ko. Sama sa kaayos. Ug unya. Mudagay na yung ako lawas. Ganahin mo ng tubig. Sa mga gingi, sama sa siradura. Pwede ko makalusot ya. Karon, mahimo na kong tubig. Konsepong ni Madam Doria Pao. Binisaya man to, Roy. Adios. Katawa ka sa... Pakon di karon. Katawa ka sa wahinong... Tarong ni Ap. Uy, nungdan. Sa magdol. Dita, oy! Binuha ka naman sa kunin mo, Pao. Amino. Duklon di karon, Pao. Naanad ka man. Naanad ka man. Naanad ka man. Binuha ka Itay. naman kunin mo. Manhi siya. Pabuta ko na siya. Ikaw ba? Di ka kakumidyahan, eh? Kuan mangod, Pao. Unsa? Seryoso ko ron. Saan mo, Pao? Ani mo ni. Naglibog na nga kung... Naglibog ko anang... Kanong bata ba, Pao ba? Si Mata. Kanagong butchoy kon? Oo. Di na, Jerek. Sulti Tapos din. butchoy. Oh. Libog ko, Pao. Hantod karong galibog ko. Ani mo ni. Oh. Nganong kalit man nga mito... Mito nga. Ay sa... Mito nga. Imo man kung... Paminawas ako! Nganong kalit nga mito nga din sa hideout. Bali. O, lege. Naglibog ko. Paminawa ko. Seryoso ko, abdoklo di karon. Naglibog ko nganong kalit na siya mito nga di sa hideout. Unya, giyon sa niya pagkatultol. O nganong ingon man siya ana nga manultipaw. Makalibog bitaw. Dagkan kay baw naglibog ko. Makalibog. Ganong kalit nga mito nga. Uy, pare. Nagunahon ko to pa. Mina ba? Pakon karon. Oh, saan? Tinuod ka ng bata. Tinuod ka na siyang bata, anak. Ikaw ba naghatag sa kaglibog na ako eh. Libog. O sa may buti pa sa butong sa tinuod nga bata. Libog ka ni mo. Lagyan ni sulti daw, eh. Nga naman eh. Di ka na tiyanak. O siya tiyanak. Oh, huwag mo kailan tiyanak. Ikaw Pasagad ba- giligay. Ikaw pasagad giligay ka. Oh, pare. Ah. Uy. Nanasan? Ibo, nasa ka. Nalagi nagtuo ka tubig. Hindi mo nagikan. Oy. Gikan sa kisame. Oh, tuo na din ang dapitan eh. Pwede. Oh, uy, alala. Awa na. Oy. May paspas ang kalit ang tuos tubig, oh. Uy. Pure. Ah. Nakikita ka sa tubig na nasa saog. Tara ba? Di ko buta. Hala. Tara ba? Napurmang tao. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!